Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, ug uban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod ini nahimugso na tao kining tulumanon. Lamdag sa kahitasan. Tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uban ni ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan. Lamdag sa kahitasan. Ang maong tulumanon inyong madungog madag adlaw. Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Okay, niya nasab ang tulumanon, lamdag sa kahitasan. Ubus gihapon ni ining inyong galagad sa mong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Kagahapon o kagabi, atong nahisgutan ang mahitungod sa pagkaanaa sa Dios ug ang iyang pagpadayag kung kanang gitawag na tuog revelation. Nga ang Dios mipadayag o mi-reveal o nagtuutang anaa sa balaang kasulatan, no? Gipahibalo ang iyang mensahe. Mao nga gihimo natong gabayan kining balaang kasulatan o Biblia diha sa atong panimuyo, labi na gyud sa unsa ang moral. Kay ang Dios nagsugo diha sa Sagrada Eskriptura kung Biblia ug unsa ang iyang kabubuton. Ug unya ang amahan pud sa bakak o kangit-ngit nga maong yawa sa ato ng gihisgutan sa pagsugod-sugod pagyud sa mong tulumanon, pahinumdom lang ni nga maningkamot pud siya nga kita dili nato mahimong gabayan kining balaang kasulatan o kining mga pagtulon nato about moral o morality. Mao nga para nako sayon raman dali raman nato mabantayan o mamatikdan kung kita nasaag o kung kita wala masubay diya no sa morality sa Dios ang atong mga gipangbuhat. Sa mga higayon gani nga dili nato himuong basis o gabayan kining atong pagtuo. Sa mga higayon diin diha gani sa atong pagpuyo ato lang gamito ng atong kaugalingong panghunahuna o tawhanong panghunahuna o pagbati. Labi na nga makita man po diha, no? Dili ta musimba.
kay wala moabot sa uhot atong hunahuna og kasing-kasing kanang pagsimba. Kana usa na nakatimaan nga wala gyud nato gihimong gabayan ang morality nga gipadayag sa Dios diha sa Sagrada Skriptura. Unya diha pod sa Sagrada Skriptura kun Biblia makita po nato nga ang moral, ang mga pagtulunan sa Dios gitudlo sa usa ka kahugpungan nga mao kanang gitawag nato og simbahan. Mao na nga kutloon na po nato ang kanunay na natong gikutlo, ang giasoy ni San Pablo sa unang Timoteo Kapitulo 3:15 nga ang simbahan o iglesia sa Dios mao ang haligi og sukaranan sa kamatuoran. Unya ang simbahan nanudlo magyod, no? Kay naaman niya ang kamatuoran, ang simbahan nanudlo nato nga pananglit kanang pagsimba, especially kanang atong Christian worship day nga kanang adlaw sa Ginoo nga maong Domingo. Sa mga higayon gani nga wala tay gana ba, di na ta mosimba, dayon nag-agad ra gyud sa atong hunahuna og pagbati ang atong mga gimbuhaton. Kana usa na katimaan nga kita wala na gyud masubay sa unsa gyud ang gipadayag sa Dios kanato nga kinahanglan pagasubayon nato. Dayon daghan manggayo ang gipabantayan ani nga atong simbahan. Buot na kung itumbok sayon ra gyud kay nato mamatikdan. Kung dili nato masunod ang prinsipyo sa gitudlo sa atong simbahan nga mao'y gilamdagan o gihayagan sa Dios diri sa kalibutan nga muhatag pod og kahayag nato sa mga higayon nga ato gali nang isalindot but pasabot dili ko ana kay naay ako una bakhay lain pod nga gihimo nimong idolo nga didto ra ka mangutana niya ug unsa angay pagabuhaton. Unya naapagi pamaagi karon sa amahan sa Bakak o sa Kangitngit nga iyatang hayluhon, no? Wala-walaon taniya sa atong pagtuo mo pakita na siya og mga daghang kaing makita nato nga ug dili ta kabantay mututok taan ng mga butanga. Nya nindot ra ba ni kay pleasing kay ni o ang atong desire ani mo makagusto dayon sa mapananglit kanang sa internet o diha sa telebisyon, mabisan pa manggali sa radyo, no? Through audio. Ang kangit-ngit musulod po diha. Wala-walaon ta, no? Mangita gyud paagi ning demonyon saon ta niya pag wala-wala ba sa atong pagtuo, no? Kanang pagtuo nga gitudlo sa atong simbahan. Ana ta, for example sa mga movies, sa mga salida. Mga salida nga pag kanang mga violente, for example. Na wa na masubay gyud sa unsa angay gyud unta himuong modelo nga ipakita, no? Kana dayon mo focus ta kay ganahan ta kay labi napoy sumpay-sumpay ana ang salida, no? Sige ra tag yung pungad ana unsa na puy sunod. Mo focus ana dayon malayo gali tas atong pagtuo. Imbes palawman nato ang atong pagtuo, dili na gali mulawom kay naa na ta magpirmi aning atong nahimo ng gali matawag po nato nagpasyon. Ano mga hilig nato nga kung balansihon nato nalayo na noon ta, no, sa atong simbahan o sa ato angayang buhaton kana o usa na kailhanan nga kita nasimang na kanang for example kanang mga entertainment, for example nga naghinubra na dayon labi na og atong tan-awon dayon ng atong pagtuo nga oy kini nasubra naman ni wa naman ni masubay. Niya padayon gihapon ta niya sigihon nato, sigihon ana, sigihon hangtod na nagkaanan na gyud taglayo sa atong pagtuo. Daghan kita mga igsuon ron nga nalayo na gyud sa atong pagtuo. Then usapod niini atong nabantayan
kini ako gining sublion, ako naman ning naisugutan. Kining mga ginikanan pod nga manapol na og dala sa ilang mga anak, labi nagwa pa yung mga buot. Manapol nagdala diya sa simbahan. Kana then maanda na nga dili maanad ang bata nga moadto sa simbahan. Na magdako na nga kiwagi na nga mosulod sa simbahan. Mo na nga magdako na nga lisod nimo pasulod simbahan kay kiwa naman. Mao na nga kita nga mga ginikanan bantay gyud ta aning atong kalibutan karon kay murag gipasagdan na nato ang nagkadaiyang mo influensya sa atong mga kabataan. Na ako lang gihapong kutloon tong giingon ni San Pablo gihapon. Kay kini si San Pablo sa atong pagbasa sa Biblia mo ni siya ang kanabang mensahero nga ang iyang mga panudlo diri daghan kayo, mas daghan man siya nasulat kumpara aning mga magsusulat po sa Biblia, no? Si San Pablo, although awahin ni iyang calling ang iyang pagkatawag sa pagkaapostol, gani usama ni siya ka mangluluto sa wala pa siya mahimong Kristiyano, usa ni siya sa persecutor po sa bag-ong nasugdan nga grupo o simbahan sa atong Ginoong Jesucristo, pero sa dihang nakabig siya sa pagkakristohanon, nahimo na po noon siyang gamit kaayo sa simbahan nga ingnon talang nahimong banggiitan, sundalo sa simbahan nga gitukod ni Kristo kay daghan siyang nasulat. Dayon kinirabang iyang mga panudlo, klaro kaayo ba ang mga pagtulun-an ni Jesus nga iyag yung na-absorb pagayo, makuha gyud pagayo ba? Parehas anang pagtulun-an sa bag-ong kasabutan, nga gi-emphasize pag-ayo ni sa atong Ginoo kanang gugma ba nga kung bunon kuno ka og bato balusan nimong pan. Kana nga pagtulun-an sa atong Ginoo, kung atong basahon ang sulat ni Pablo sa Roma kapitulo 12, naa diha ang detalye unsa ang but-pasabot ana. Parehas anang ang kaaway ipahigugma. Dayon kanang panimalus dili nato na buhaton. Kung himuan tag dautan sa atong isig katao, dili nato baslan pud og dautan. Himuan gali nato maayo. So mao na ang gi-emphasize nya himuon yun natong modelo na nga mga prinsipyo. Kay kung gusto ta mahimong tinuod Kristiyanos, di ba? Ugunya sa 1 Korinto 11:1, no? 1 Korinto kapitulo 11 bersikulo 1, kanunay gyud nako ning balik-balikon kay diha sa pagbalik-balik dili naman dayon nato na malimtan. Di ba? Parehas ra guna sa diha sa eskwelahan kung ang usa ka subject balik-balik nas magtutudlo o sa teacher, sige balik-balik hangtod dili na gyud na malimtan. Mahimo na gyud ang kabahin diha sa atong pangunahuna o ato po dayong matudlo, di ba? Unsa may giingon ni San Pablo diha nga panig-ingon kamo kanako, maingon nga nanig-ingon ako sa atong Ginoong Jesucristo. Na himuon ko no natong example si Pablo. Maingon nga iyang gihimong example ang atong Ginoong Jesucristo. Na ang halawom kay nato nga reflection o pamalandong ana nga maubitaw kitang mga Katoliko, murag kita raman siguro nanudloan nga kung si Kristo atong example, i-apil po nato og himong example kini mga santos. Kay si Pablo santos man to, di ba? Balaan man to. Kay sa uban nato mga igsuon, mahadlok man sila ana kay na may kakompetensya sa Kristo kung himuon nato siyang example sa atong pagtuo, unya himuon po natong example ng mga santos ato pa naa na siya kompetensya, no? Mo na nga ang ubang mga tinuhuan nga mga igsuon nato ng mga dili Katoliko, mahadlok sila ana, mo nang wala sila kanang gitawag natog intercession of saints o kanang communion of saints nga pagtulunan. Kitang Katoliko na ada kay para nato ang mga santos
makatabang sila sa ilang mga example o sa ilang mga pag-ampo, dili man na siya kontradiksyon sa pagka-example ni Kristo o bisan pagali sa iyang pagkabugtong tigpataliwala. Kay sa ato nang gibalik-balik diri sa atong tulumanon, nga kita ang simbahan, giisip ta sa atong Ginoo nga usara jud kalawas, iyang lawas. Muna isulti po ni Pablo diya sa Korinto. Usa ka lawas pero daghag mga bahin. Paras pa sa lawas gyud tao ba nga usa ka lawas pero daghag bahin ay kamot na itiil ana na. Pero usara na siya kalawas. Ang simbahan pod ang katawhan ingon ana, usara na kita daghan kay mga membro pero giisip ra nga usa ka lawas ra na siya. So mao na nga ang matabang sa mga santos o bisan kinsa nga kauban diya sa usara ka simbahan dili na maisip nga kompetensya sa pagkatigpataliwala ni Kristo. Yan naman, kay si Kristo sa iyang buhat sa pagpangluwas, wala man siya magbinugtong. Giluwas ta niya, pinagi siyang kamatayon, pero diha sa buhat sa pagpangluwas, samaan ng pagsangyaw, wala man na niya gisulo. Di ba? Kanang iyang pagkapinadala, wala gid siya magsulo ana. Ngano man, kay naa sa Juan Kapitulo 20, 19 ngadto sa 23, nag-ingon siya ngadto sa iyang mga tinun-an, maingon nga ako gipadala sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. O mao na nga kanang pinadala sa Amahan, mao man na tigpataliwala man na. Mo man ay nagluwas na to ang atong Ginoong Hesukristo. Pero wala siya magbinugtong anang buhat sa pagpangluwas kay nga naman giingnan gali niya iyang mga tinun-an. Maingon nga ako gipadala sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. So kanang buhat sa pagpangluwas ni Kristo, iya ang mga santos o kitang mga Kristohanon, iya tang himuong kamot ana. But pasabot patampuhon ta niya. Kay usa man ta kasimbahan, usa man ta kalawas. Ut pasabot diya sa usa ka lawas, di ba maglihok gyud ang mga bahin ng kamot, di ba mulihok, tiil, mulihok. Pakita gyud nga naagi gikatampo. So ingon ana ang atong pagtuong Katoliko, pero sayopon man po nagsabot sa uban natong mga igsuong na himulag, ila man ang himuong sayop kuno na kay tapos lang mga explanation. Pero dili naman na ikatingala na to kay sa pasidan-an naman tadaan sa Isaiah 5:20 nga moabot yun ang panahon nga dunay mga tao nga ang insakto himuong sayop ug ang sayop himuong insakto. Mo na nga kining atong pagtulon-an pud sa tinuoang Katoliko nga atong gituhuan nga gipaluyuhan gayud sa Dios kay gilamdagan sa Espiritu Santo sugod pa sa adlaw sa Pentecostes kay human naman tong Pentecostes napadala naman ang Espiritu Santo. Mo na bitang makaingon ta nga kasaligan jud ang simbahan kong manudlo. Kay Espiritu Santo ko'y gagiya. Kay kung pasagdan lang sa Dios nga ang pagpanudlo isalig lang sa tawhanong galamhan sa atong mga mensahero o mga kaparian, sigurado yung di kita makasalig. Di ba? Kay mga tao raguna nga masalaypon. Pero kung naa ang Espiritu Santo, naa man yun. Kay napadala man ni adtong Pentecostes. Gani sa ulugo na to ni tuig-tuig kanang Pentecostes, di ba? Nga ato gali nang gituhuan nga mo nay adlaw sa pagkatao sa atong simbahan, birthday of the church. Nya kay Espiritu Santo man na pagpadala, mo nang kasaligan, mo bitaw nga ako makaingon jud ko anak galing mga mensahero nga moingon nga ang simbahan kuno nga gitukod ni Kristo nawala na talikod tibuok, ako manglimbahot akong balhibo ana. Kaya na mga pundok ron nga nagtudlo aning Biblia mo na ilang pagtulunan. Kato kunong pagsugod ni Kristo sa iglesia, wala kuno to magpadayon. Kay gisulod og mga lobo, hinuon naman as Biblia. Nay manudlog bakak, unya ang tanan jud, ang tibuok na talikod. But pusabot, wala na nakapanudlo og insakto. Kaya nahimo na dayang Katolisismo mao na ni. So apostatan na kuno ning kining Katoliko. Sinugdanan mao kuno ni Husto pero nawala na ang iyang pagkatinuod.
So ako manglimbahot akong balhibo maminaw ana o kung manudlo ana. Ano man? Maulutaw man nga dili di ay kasaligan tong iglesyang gitukod ni Kristo na makatuo mo ana. Hinoon pamagi po ni testimonyo lagi kay ang insakto himuon magyong sayop. O, di ba? Unsaon man niya nga ang tao dili maminaw sa simbahan. So patuhuon niya ang mga tao nga ayaw magtuwa na kay di na tinuod apostata na, apostate church na. Ako di gyud ko katuwa na kay mahulog man nga dili di ay lig-on tong simbahan nga gitukod ni Kristo. Mo bitaw nga daghan kayo nato ron nga mga natintal bisan pa manggali mga Katoliko. Daghan kayo natintal anang ang simbahan kuno dili kasaligan sa mga panudlo. Mo bisan pagali mga Katoliko, mga graduhan pagali, mga profesional na ay mga senador pa, na pagali mga mga congressman. Di ba? Mga Katoliko pa yun. Pero dili mo salig sa moral teaching sa simbahan kay sayon raman nila ingnon nga ay mugtuwa na. Ngano man na kay ang ilang gihimong basis god tungod kay ang simbahan tawra dayon na apoy mga personal nga dili maayong nahitabo sulod simbahan. Muna himo ni lagbasing ang simbahan di kasaligan. Pero ato nang gibalik-balik diri way labo taw ng mga personalan, no? Ang atong gitumbok diri mahitungod sa faith and morals. Tuluhuan og pamatasan para sa gudan ng Biblia. Ang Biblia gisulat ra man nig tawo nga masalaypon. Pero nganong moingon man ta nga ang mensahe sa Biblia infallible. Dili masayop. Di ba? Ang mensahe ba? Nganong moingon ta nga ang mensahe sa kinatibuk-an sa Biblia dili masayop o infallible nga ang nagsulat ani mga tawo man nga fallible o masalaypon. Mo ni pagtulon ang Katoliko. Oh, ngano man kay ang Biblia nagtuo man ta nga linamdagan sa Espiritu Santo. So bisan pagtawo nga masalaypon ang nagsulat ana tungod kay gigiyahan sa Espiritu Santo dili masayop. So ingon ana pud sa mo interpret. Mo interpret kanang gitawag na tog final arbiter aning Biblia. Dili sila masayop diya sa lamdag sa Espiritu Santo pero sa ilang mga personalan masayop sila. Ana, di ba? Oh. So mo na ang atong gipasabot ya ninyo niya. Ang yawa mangitag paagi nga dili gyud paminahon ang moral teaching sa simbahan. Mo na nga daghan siyang himuong paagi. Una nga iyatang pahuna-hunaon nga ay mugsalig. Okay, ato ay kay pare ditong nakasalao. Dayon naapoy mga anomalya pod sahay no sa history na amjo makita nga mga dili maayong nahitabo pod sa simbahan labi na katong Dark Ages for example. Nya katupong pag-Christianize diri sa Pilipinas nga ang mga Espanyol nga Kristiyano mo'y nagdala diri sa Pilipinas, dili po to perpekto ang ilang pagdumala kay sagulan pog mga personalan, di ba, sa mga katsila. Muna nga ang simbahan nitubo tuod nagsangyaw po Christianity at the same time na apoy mga personalan. Mo manggalin na abtan to ni Rizal, ni Batikos tong kagamahan ng katsila. Dayan katupong mga doon na po yung mga paring katsila nga dili pod maayo ang ilang pagdumala sa simbahan. For example, katong mga yun ato na ato. Kaya nga naman, kaya ang simbahan nagsangyaw sa tinuod nga pagtulunan apan at the same time sa mao nga panahon na apoy mga personalang makita. Muna nga kung kining personalan nga dili maayo makita, mao ni makalumos atong pagtuo, mao nang biyaan nato ang Katoliko. Then ang uban kung pagbiya maghimo pong ilang pundok. Nya maingon din kini mo may husto. Pila man day kasimbahan gitukod sa Ginoo. Mo naman day na dia pila man day kasimbahan o kapila man day tukuron sa Ginoo ang iyang pundok, iyang simbahan. Nga wala ra bagyo di ra bagyo nato mabasa sulod sa Biblia nga kadaghan niya tukod-tukuron ang iyang pundok. Kas ara gyud niya nahitabo ni atong unang siglo nya didto ni sa Jerusalem. Unya dili mo ni katingala pod nga dili naay mga dili maayo mahitabo kay bisan pagali sa pagsugod aning simbahana naa naman gyud dili maayong nahitabo. Di ba katong pagpanawag niya sa mga apostol. O si Judas, si Pedro iyang gilimod atong Ginoo.
Oh, naanay dili maayong nahitabo sa pagsugod-sugod pa lang sa simbahan gitukod ni Kristo. Munang dili ikatingala po nato nga dili unta ta mabugnaw ba kung ang atong simbahan ron na ay dili pong maayo nahitabo, di ba? No, di lang gali taganahan sa pari, mura na din tag mahugdo, mawala na din atong pagsalig sa simbahan, no? Mura bag idalahig na to ba nga tungod lang sa batasan sa pari, for example, tungod lang sa pipila ka sakop simbahan, ato na lang dayang lumsan ang atong pagtuong Katoliko. Dili ingon ana. Sa Book of Corinth, sa Corinto, siging gibatikos ni Pablo ang iglesia diha, mga sakop sa iglesia sa simbahan. Kay naay mga tao gihapon nga na Kristiyano naman unta pero nagbuhat gihapon immoral. Ingon na rana mga igsuon nga dili unta malumsan ng atong pagtuo gumikan anang mga dili maayo pong nahitabo. Unya mga tinahod nga tigpaminaw, kabantay ba ta? Ngano ang atong tinuhuang Katoliko? Kugi kaayo gani manudlo nato og kanang mga visible signs. Kanabang mga balaang simbolo ba? Naampo na sa Salmo 74. 1 nga to sa 9. Kana mga bala ang simbolo gani. Mga butang na sama sa larawan. Nga ang mensahe maayo. Para sana, nga nung maghimo taglarawan sa mga santos. No? Maghimo taglarawan sa mga santos kay ang mensahe ana maayo man. Pananglit. Larawan ni Saint Francis o San Vicente ba? Ibutang na to dia o buhatan yun na tog monumento. Inig kakita na to sa ilang monumento o sa ilang larawan, makadumdum din ta sa ilang bayanihong buhat sa buhi pa sila. Labi nagsuito ta sa ilang kinabuhi. Mo bitaw nga ako naghangyo, nag-auhag kanatong mga Katoliko nga naagali tayo mga pista, for example, pista ni San Vicente Mamayo. Mas maayo gid unta nga diya sa atong balay, sa dili pa ta magkanang kaon ba or di pa ta magpakaon, pag-exchange og mga gasa sa mga tao, mugahin ta og kanagaling basahon nato o naabay tao nga moy atong paistoryahon. I-share pod ang mensahe ni San Vicente unsa iyang kinabuhi. Kay para makahibalo ta nganong gipasidunggan nato si San Vicente anang pistaha, para ma-encourage ta, kay mo may katuyuan anang pista nato. Nga himuon po natong example ng mga santos. Kay mo man gaingon ni Pablo nga panig-ingon pod mo nako, maingon nga nanig-ingon ako sa Ginoo. So mo na nga himuon yun nato ang example, then kining example sa mga santos ato yung ipakita, iwarawara kay sa eskwelahan ang example ipakita man yun na ipasundayag. Unya kay wa naman taigong panahon padayon ta ni ug mapuhon, no? Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, kini na lamang ang ubos ninyong alagad sumong tulmanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veridas, kauban sa atong mga igsuon sa technical side, Expedito Ilumba o Danny Luod, o napoday si Jay Sahul, tong amigo, okay, hangtod ugma pohon, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, ug uban pang mga suliran, unsay mga hinungdan ni ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon. Lamdag sa kahitasan. Tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag ni ining tanan. Uba ni ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan. Lamdag sa kahitasan. Ang maong tulumanon inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlong Domingo alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon.